Ginaingon nga ang usag-usa kanato adunay gigatakda sa atong kapalaran. Nga mo'y atong soulmate. Nga bisan pag-unsay mga babag nga moabot sa atong kinabuhi, ang duha ka binuhat nga gigatakda sa usag-usa, way igong gahom nga makahimo pagbuwag sa ilahang mga daan. Kung magkabuwag man ang ilang kapalaran, ang kapalaran rasad ang mangitag paagi aron magkakuros pagbalik ang ilang daan ug di nagyud magkabuwag pa. Bisan pagbabagan og tangkid de gera, mao ni ang dugukan sa sugilanon sa gugma ni Aris ug ni Ana. Dear Papa Joe, taguwa lang mi sa pangan nga Aris ug Ana, taga dinhi rami sa Dakbayan sa Sugbo. Sa sinugdanan gibati namo ang among katungdanan nga mahalon ang usag-usa para lang matuman ang napakyas namo nga mga damgo sa amo ang amahan o ginahan. But in the process, amo rang na-realize nga we are soulmates, Papa Joe. Aron masabtan ninyo sa pinanggang tigpaminaw diha nga naminaw karon, tuguti nga sugdo namo ang among asoy sa among first acquaintance. Di nag-reunion ang Abiliana Alumni Batch 65. Usa na katuig ang nakalabay. Din apil ang among amahan ug inahan. Mga sweetheart di ay sila niyatong high school pa. Apan wa magkadayon. Ang tanan mitambong sa reunion. Pulos nagdaa silang pamilya. Gawa sa akong papa nga wala na niya ikuyog ang akong mama. Ako ra ang nagsilbi niyang chaperon. O sa bahin ni Ana, Papa Joe. Siya ug ang iyang daddy ang nagsilbing chaperon sa iyahang inahan. Unang nipaila ang mami ni Ana sa iyahang pamilya. Hi guys! Dr. Marvin Mijares ug ang bugtong namong anak, si Ana. Paila pa ni mami namo ngadto siyang mga classmate kaniya to sa high school. Like mother, like daughter gyuda. Matod pa silang presidente sa alumni. Samtang nagtutok nako nga nitong higayuna klaro kayo nga ning blush. Unya, gipikpik niya ang abaga ni daddy. Da ang pag-ingon nga, feel at home parts ha? I like wow. Og make yourself comfortable. And please lang, kung unsay mo makita og madungog, it's all part of the homecoming. Balo kayo ning reunion, aligri kayong handumon ang mga kabuang, mga katawan ng experiences na tong panahon na tos kabatanon. Dungang sulti sa ilang association ng nga president. Don't worry. I'm a good sport. Tubag pa ni daddy nga may daang pahiyom. Sa maong akto, nagkumustohanay ang among amahan ug inahan nga mo'y classmate sa maong batch. Si Ron, nga papa ni Aris ug ang akong mami nga si Vina. Ron ha, mao ding wa nimo daday mong wife tungod naadi ay si Vina. Wala baya mo'y closure ni Vina diyang naminyo mo sa lain, di ba? Kantyaw pa sa usan nila ka classmate. Psst, shut up uy. Tingalig mapikon si Doc. Sa pa ni Papa nga to kang Aris. Of course not. Enjoy yourself. Tubag sad sa akong daddy nga may daang pahiyom. Dayong bitad na ako paingon sa bakanting lamisa nga naka-reserve na sa among pamilya. Gialalayan ko ni dad sa paglingkod. Diyan nakapwesto na mi. Kinsa man gud na si Ron, dad? Ex-boyfriend ni mami? Pangutana ko pa ngadto sa akong amahan. Kami ra si daddy ang nagukupar sa maong round table nga 4-seaters. High school steady man tingali na niya. Tubag pa ni daddy. Gisigihan mo gud sugsug sa ilang mga classmate. Dugang sulti ko pa nga kang daddy. Samtang nagtanaw ko ni mami nga og saginganlan nga Ron nga sige gikuhaan og picture sa ilang mga kauban. Ug dunay naninggit. Picture pa more. Duna pay usa sa ilahang classmate nga niawit og love is lovelier the second time around. Diyan ang mga spotlight ug ang video cam dito nakafocus sa among amahan ug inahan. Wa ka magselos, dad? Pangutana ko pa sa akong amahan. Why should I? Casual lang at tubag ni daddy nga klaro kayo nga gitago lang niya ang matuod niyang gibati. Mga tiguang namin ni mami ni Moy ug pulos na may pamilya. Angay padbaday ko nga magselos. Dugang pa ni daddy nga medyo nabuak na ang tingog. Ang asawa ni Anang Ron, tingalig mo kalitlag butho ug bugnoon si mami. Mabalak kong pangutana ko nga kang daddy. Wala mo kuyog ngayong asawa eh. Ang iyarang anak nga lalaki ang iyang kuyog. Pasabot pa ni daddy, diri ka nako.
Mauday nga murag nagwala si mami. Anak na di ay ang kuyog. Wala ang asawa. Tubag ko pa nga to ni daddy. Nga dito ang mga mata sa lamesa nga giokupar sa anak ni Ron nga si Aris. Niya tong hanggayon na. Diri usab nakapunting ang iyahang mga mata. Ako niya tutungura Papa Joe nagsigi og tan-aw kang ana. Ang kuno nako attracted ko niya. Simple ra kay siya pero makadani kaayo ang beauty. Og tinuod ang gisulti sa mga tao nga liwat gyud siya sa iyang inahan. No doubt nga nung in love kaayo si Papa sa iyang uyab kaniadto. Kay bisag idara na, lakas lang gihapon og sex appeal. Unya sa wada mang hitabo, nagkasugat ang among mga mata ni Ana. Nakita ko nga medyo masukanon ang iyang tinanawan diri kanako. Ambot Papa Joe, naglagot kong nagtanaw kang Aris niya tong higayuna. Guwapo siya, attractive, ug makadanig yun sa mga babae. Ang iyang tinanawan diri kanako murag nangayog sorry sa gibuhat siyang amahan o sa iyang inahan. Nga murabag wala pa sila'y kabilinggan sa kinabuhi. Unya niduol namo si Mami. Kuyog ang iyang ex. Darl, would you mind kung sa grupo sa kaning mga barkada ko mutipon? Dagan pa magugmiga ang isultianan good? Magreminis lang ba sa mga kagahapon? Pinakanindot ba yun ka ng high school days na to, di ba? Hangyo pa ni Mami ngadto kang daddy nga may tuno sa paraig. Sure, darl, why not? Takaw, bubuntubag ni daddy. Maklaro manggod sa panagway ni Mami nga happy kayo siya. Kunya, kaming pamilya ninyo, nahog ramang gimig pagkapin, way labot sa reunion buto no naon. Dugang sulti pa ni daddy. Nitubag ang papa ni Aris Papa Joe. Maong wala gid nako dada nga ako Mrs. Pre. Kay di man gud siya broad-minded parehas nimo. Pagdaig pa ni Papa sa daddy ni Ana. Husto de tuod sa Abril 26 graduation namong gid ni Aris, ang bugtong namong anak. Imbitado mong tibok pamilya ha. Pangimbitar pa ni daddy sa umaabot kong graduation. Asa man i-held? Pangutana pa ni daddy ni Ana. Sa among residensya. May hatag na ko og calling card ngadto kang Vina. Sayo na natultulo na nga mo. Anyways, I'll keep you posted. Malit pa yung tubag ni Papa. Ug tuod man Papa Joe, nagkakuyog si Papa ug ang mami ni Ana sa lamesa sa ilang barkada. Don't tell me dad nga muadto ka sa imbitasyon. Pangutana ko pa sa kong daddy nga klaro kaayo kung ako'y masunod, di gyud mo tambong. Kung gusto ni mami nimo, pondoyanan ako siya. Tubag pa sa akong daddy. Kamu lang si mami ang pagkatinoy, dili lang ko. Mura na kong may tuno sa pag-rebuild ni Papa Joe. Please, Iha, don't be a killjoy, oy. Karon ko lang makita nga happy kayo si mami nimo. Dili siya ingon niya na kamalipayon kaniadto nga nanimuyo pa ta sa Davao. Pagpahinomdom pa ni daddy sa kanhin mo kinabuhi sa Davao, Papa Joe. Ang tinod Papa Joe, dili gyud mi nga taga Cebu nga pure. Taga Davao si daddy o si mami taga Cebu. Diyang nagminyo sila, dito sila nanimuyo sa Davao. Gani, dito ko makagraduate og elementarya og high school. Apan sa diyang usa ka panghitabo nga naglisod pagdawat si daddy. May desisyon si mami nga mubalhin sa Cebu. Doktor ang akong amahan Papa Joe og nurse si mami. Mayo sa kapasyente si daddy nga namatay sa iyahang mga kamot. I mean, wala niya maluwas gikan sa kamatayon. Sukad niya to Papa Joe, ingon sa nawad-an og gana si daddy sa iyang profesyon. Kanunay na nga sirado ang iyang klinika. Ug kung may manawag nga nanginahanglan niya nga to sa hospital, usahay, dili na niya tong haon. Mauto nga nakadesisyon si mami nga mubalhin na lang dinhi sa Cebu. Mao nga sa unang higayon, nakatambong siya sa iyang alumni homecoming last year. Pila may sugilanon Papa Joe? Nahuman ang mong event nga puno sa kalipay ang dughan ni mami. Unya, sa amo ng pagpamauli, luwan sa amo ang adventure? Darl, wa ba ka magmahay nga dili ka mo ni Engineer Ron ang nagkadayon? Seryoso nga pangutana ni daddy nga to kang mami. Why should I? Tubag pa ni mami nga medyo mi-react sa pangutana ni daddy. I've spent the best year of my life with you, Marvin. Dugang pa ni mami nga nisandig sa dughan ni daddy. Katong mga ups and downs nato kanyanto dito sa Davao, kalimtan nato dad. Sagbat ko pa
Sila pa nagsulti. You said it right, sweetheart. Nason pa ni Mami sa akong gisulti. Thank God it's all over. Wala na ang trauma ni Daddy mo. Balik sa normal na iyang profesyon. And I'm so happy, darling. Labi na nga, karon nga gikabanding ko ang mga high school friends nako. I feel so young and vibrant, you know? All of them are willing to help us to make a new start. Gisugilon ko manggod sa ilaha manggod ang nahitabo nato sa Davao. Dugang pa ni Mami nga nisulti nga to kang Daddy. Okay na maguna si Daddy, Mom. Dagan na saan siya pasyente. Dili naman gani na siya makaokupar sa iyang mga pasyente. Di ba, Dad? Ako pang pagpasabot kang Mami, Papa Joe. Tuod Darl, may gisulti si Ron. Doon na siya proposal ka na kung musugot ka. Pung pa ni Mami. Unsa man na, Darl? Pangutana pa ni Dad. Nga mga mata, tuwas unahan kaya nag-drive man lagi. May dako kunong bakante nga lote sa nga iyahang napalit sa Mandawi. Nga pwede kayo natutukuran og medical clinic. Kay kung okay kuno ka, kita kunong duha ang mo manage. Gawa sa atong sweldo, hatagan pa ta niya og 50% nga net profit as industrial partners. Pagpasabot pa ni Mami nga to kang Daddy. Nakalitan ko sa kalit nga pag-break ni Daddy Papa Joe aron pahunungon ang auto. Gitanaw ni Daddy si Mami. Klaro kayo nga tabang ang gusto niyang buhaton. Not business proposal. Matod pa ni Dad nga nagsigig tutok ang Mami. Call it what you want, Marvin. Ang importante nga pinaagi ni Ron, makabangon ta. Wa pa biya ko makatrabaho. Puno na sa mga nurses ang mga hospital dinhi. Maedad na sab ko. Pangatarungan pa ni Mami. Makauwaw man good, dugang pa ni Daddy. Nganong mauwaw man ka nga siya man ang nagpropose, makakwarta man sad siya. Kay sa ingon niya ana nga idol ang maong yuta na pagyoy daw highway, gusto nila nga may outlet sila sa mga tambal nga gimanufacture nila. Pharmacist o chemist man di ay ang asawa niya. Dili siya magbasol nga kita ang mahimo niyang business partners. You're a good doctor and I'm a competent nurse. Og si Ana ang imong sekretary. Makamauna ang atong anak. Kay naka-experience na siya og trabaho dito sa Davao. Bisan og undergrad pa na siya. Murag supak yun si Daddy sa maong business proposal, Papa Joe. Wa siya makatingog. O wa magani magtingog-tingog. Darl, dili nato angay palabyon kini maong oportunidad. Uy, kalimtan na nato atong bride. Mahal ba ya kayo ang abang nimo sa kwarto sa ospital nga gihimo nimong klinika? Total, ang makita nimo sa gawas, like ka nang taugon ka sa mga pasyente kay on-call man ka. Di mo na sila manghilabot. Imo raman daw na, mong, sige na Darl, please. Hangyo pa ni Mami nga to kang Daddy nga daang pakiluoy. Unsa kadugay man ang pagbarog sa maong klinika? Nangutana si Dad. In 3 months time kuno, mapabarog na ang maong building. 2-story lang ang giplano niyang tukuron. Tulusab kuno kabuan ang finishing. Pero bisag di pa kuno mag-finishingan, siguro doon kuno niya nga mahimo ng operasyonal ang klinika. Pagpasabot pa ni Mami nga to kang Daddy. Wow! Inga na kadali. Murag nagduha-duha ko sa pagtuo da. Darl, engineer si Ron. Nanag-iya siya og construction firm. Daghan siya mga tao. Gawas pasab. Basta may kwarta ug may connection, talira kayo na ang tanan. Uy, ang imurang pagtando ang gihuat kay kung okay ka, within a week kuno, magpa-deliver dayon siya og mga materyales. Tubag pa ni Mama. Ang mga papilis, ang mga building permit, etc. Pangutana pa ni Dad. May connection lagi siya sa tanang engineering office, sa tanang mga munisipyo. Mga, wala ko ni problema. Matod pa ni Mami. Pila may sugilanon, Papa Joe, dalira kayo nga nagkasabot ang mag-isigna mo kaginikanan ni Aris. Pero sa kagabi, huwag tuog yun si Daddy. Daghang mga pangutana nga nagdua-dua siyang unahuna. Nganong ingana, kapabor nga gihatag sa papa ni Aris diri kanamo. Nagtuo si Daddy nga may lain kining motibo. Kay first love baya niya, si Mom, sa papa ni Aris. Ug bisag hapit na nga mag-50 anyos si Mami, maan lang gyapon siya nga mga mid-30s. Gani, kung magkuyog mi, mura lamig man nag-igsuon. Usa ka adlaw niya na Papa Joe, nakahigayon ko sa pag-igsulti sa akong amahan. Wala lang tani mo daw hata ang proposal, Dad. May tuno ko pa nga pagsudya sa gisulti na ko kang Daddy.
Opportunity knocks once in a lifetime, iya. Sakto mas mami ni mo. Let's give it a try. Kung may makita tang di maayo, kapila raman pag-resign, tubag pa ni daddy nga may pagdudua usab Papa Joe. Hinuon sab, kung may motibo gud siya sa iyang proposal, Dad, ipaniguro ko nga di gud siya magmalapuson. I swear, akong assurance pa nga to kan daddy, Papa Joe. Dayon, nagkinataw anay dayon me. Tuod man Papa Joe, nasugdan dayon ang pagpatukod sa building para sa medical clinic. O gituman gyud sa papa ni Aris ang tanang nahimutang sa business proposal. Ngiga asap man, agad-agad, komento pa ni Daddy. Mao gani nga dali ra kaayo silang ni Asinso Darl tungod sa sobrang kakugihan ni engineer. Mura ba og mapagkarbuhon kaayo nga tubag ni Mami Papa Joe? Wow Mami ha, nagpakitang gilas ang ex nimo. Nganha nimo ha? Matod ko pa nga gipagi ko lang og komedya. Sincere siya siyang proposal nato, Ana. Gusto lang niya nga makatabang nato. For all time's sake, ang relasyon namo kaniyan to, wala na to. Friendship na lang ang napatiwa na mo karon. Wala na may planong balikon ang maong kagahapon. Parehas namin nga may tag-iya o yun na namin tagsa-tagsa ka pamilya. Tubag pa ni Mami sa akong gisulti, Papa Joe. I'm just joking, Mom. Bubo ko ba nga tubag nga to sa akong mama nga medyo nauwaw ko. Di lang ko gusto nga mahugawan ang una-una sa imong amahan. Tungod kay sayop mo sa inyong pagtuo. Dili ko gusto nga tungod sa dawtang una-una mapakyas ang plano ni Ron para natong tulo. Sa graduation party sa bugtong anak nila nga si Aris, i-finalize na niya ang tanan. Andaman na lang na unya ang imong mga suggestions, Darl. O ikaw, Iha, andaman na imong isulob ha. Gusto ni Ron nga ibuya kasi ang anak. What? Unsa man ko sunoy nga isabong og pangitaan og kamatch? Matod ko pa nga na shock sa gisulti ni Mama. Iha, good catch ang anak ni Ron. Wapambitaw kay commitment sa lain, di ba? You can always give Iris a chance. Tambag pa ni Mami dali ka nako. Dini sa Cebu, ako'y boyfriend. Pero may gibiyaan kong uyab sa Davao. Depensa ko pa nga to sa kong kagalingon, Papa Joe. Pero nilarga na siya Manila og nang-apply og shipping agency kay Seaman Magkahato, si Renante. Pero wala kay balita. Unless he comes over, hanap pa sa Gis Panas ang inyong relasyon. Dugang pasabot pa ni Mami Papa Joe. He's planning to get me, Mami. Kung naimutang na siya, kung masakayo na siya, magtigom siya para magbinyo me. Pangatarungan pa na akong ato kang Mami. Dili man sa dautan ng isulti sa imong inahan, may tungod sa anak ni Engineer Iha. Bisag uya pa mo ni Renante, dili dautan kung mudawat ka og laing suitors. It's a woman's privilege to change her mind. Pagpasabot pa ni Daddy diri ka nako, Papa Joe. Dili ko ibaylo og kwartang gugma ko, Dad. Matod ko pa nga murag nabuak ang akong tingog. Maong interesado si Mami sa anak ni Ron tungod kay kwartahan kay sila. Dili kwarta ang tanan, Dad, dinis kalibutan. Og Mom, dili ka na ang basihan ko sa pagpili og tao nga ubanan ko sa altar sa kaminyoon. Kundili ang gipitik sa akong kasing-kasing. Nagilak nagyug ko nga nipadayag sa akong katarungan, Papa Joe. Gawas pa sab, importante paghihapon ang kanindot sa kinaiya sa tao, ang kabuutan, ang kaligdong, dugang panako nga pagpasabot sa akong inahan. Buutan si Ron. Siguradong buutan sab ang iyahang anak. Dipensasad ni Mami sa iyahang manok. Dagan sab ang nag-ingon nga maayog batasan ng asawa ni Ron. Otherwise, siya na lang unta ang nibabag sa business proposal ni Ron diri sa atong pamilya kung ngilad pa o kinaiya. Dugang pa pagpasabot ni Mami diri kanako. Kung ako lang ang masunod, Papa Joe, di gid unta ko mutambong sa graduation party ni Aris. Pero si Daddy ang nagdesisyon nga kinahanglan nga mukuyog ko sa among pamilya. Naanad na ko nga si Daddy gyud ang mohatag sa katapusang desisyon. Mao nga napugos ko sa pagtambong bisag wa ko'y gusto. Pagabot pa namo, daghan na kay mga bisita. Diyan ay mga tao, silang dako kayo nga lawn, ug pagkanindot na lang gyud sa landscaping, Papa Joe. Nanaog mi sa among sakyanan nga mauragoy bugtong namong nadala gikan sa pagbiya sa Davao, Papa Joe. Naputol ang akong paghanduraw dihang pangalan na to, sir. Pangutana pa sa gwardiya nga nisugat namo.
Dr. and Mrs. Sandoval with daughter Ana. Daling tubag ni Dad. Gibasa sa gwardiya ang guest list. O pagkahuman, ni Pahiyom o ni Sinyas nga musunod mi niya. O gidala mi niya sa poolside. Kanindot naman gyud sa disenyo silang swimming pool. O dayon gitudlo niya namo ang presidential table para sa mga VIPs. Salamat ha, matod pa ni Mami, nga puno sa Pahiyom og ni Yango og ni Pahiyom sad ang sikyo dayong balik sa iyang pwesto. What a scenery, komento pa ni Mami nga puno sa pagdaig. Nindot gyud tinuod ang maong nakita namo sa ilang panimay gikan sa landscaping, lawn, hangtod na sa likod sa ilahang bay. Ang swimming pool, dako nga heart shape nga makaingon ka nga loving nga pagkatao ang amahan ni Aris. Kay matud pa nga siya ang nagdisenyo nitong tanan, Papa Joe. Ang line color suga nakadugang sa kanindot. Makita ang reflection ini sa tubig sa swimming pool. Mura na og dili tubig ang diha sa swimming pool kundi nindot nga mga Persian carpet. Ang mga bisita nila, Papa Joe. Kadaghanan, nakitaan ko na sa ilang reunion. Unya, may medyo hamtong nga mga babae nga nisugat namo, sexy and very charming. Ug maklaro gyud nga sapian ang pamayhon. Dr. and Mrs. Sandoval, of course, with your beautiful unika iha. Puong pa si mama ni Aris nga nakipagbeso-beso dahil ni Mami o nilamanon ni Dad. You know what, Ven? Kanunay dyan kang hisgutan ni Ron nga din ako. Dugang pa sa mama ni Aris. Gibuild up baka ako o gidaot. Daling tubag sa pangutanan ni Mami. Pulos tinuod ra di ay gisulti ni mo. Di ba, honey? Pulong ni Engineer Ron samtang ni Duol namo. Tinuod yun di ay nga gwapa o sexy kay ka. Dugang sa inahan ni Aris nga mapahiyumon kayo nga mura ba og maklaro nga sincere gyud siya sa pagdaig sa akong mama, Papa Joe. Og tinuod sab ang gisulti ni Ron nga kamong inahan og anak mura mong pinikas nga bunga. Hello iha. Puong paniya diyang kiss akong aping bisag humanamig beso-beso. Nice meeting you all. Dugang paniya nga nagpahiyom. Nice meeting you, ma'am. Tubag ko pa nga murag dali ra kay ko nga nigaan ang akong buot nga to niya. Aris, dali iho. Tawag pa ni Engineer Ron nga to siyang uniko iho. Medyo nagpanaganap pa kini nga muduol namo, Papa Joe. Og diha pa nako maklaro ang iyang manly appeal. Guwapo kay siya og 6-footer. Nga murag taas siya og usa ka pulgada sa iyang amahan. Pero ang tibok niyang pamayhon, ang porma sa naong, ang wavy niyang buhok, ug iyang smiling eyes ug taliw-tiw kang ilong ug nindot nga shape sa iyang ngabil, nakuha gid niya sa iyang amahan. Kung kami, si Mama, like mother, like daughter. Matod pa nila, si Arisab, like father, like son. Maklaro pod ang itsura, ang kabuutan. Ang kunong ko, Papa Joe, sa hilom nga nakadaig ko ni Aris ay kaduhang higayon sa among panagkita. An, my only son, Aris. Ang unika iho sad sa among campus queen kaniya to si Ana. Pagpaila pa ni Engineer Ron namong duha nga nakaputol sa kong imahinasyon. Sila ang balik nayon nga gihisgutan ni Papa nimo iho. They were from Davao. Sila amo da sa tong medical clinic pohon. Dugang pa ni Ma'am Carla nga inahan ni Aris, Papa Joe. Nagkasugat ang among mga mata ni Aris ug pariha nga nangatawa. Tigulang nagyud si Papa An. Nalimot siya nga humanatan niya gipailaila sa maong reunion. Matod pa ni Aris nga nagkatawa. Come on, Ann. Tuwa sila sa sala, ang akong mga friends. I'm inviting you to join us. Mga oldies manguna dinhi sa poolside. Sorry, nagsulti lang ko tinod ha. Walang personalan. Nagkatawa nga nangumidya si Aris yung parents. Sige, pagtapok mo mga batan-uno sa sala. Ayog pasagdi si Ana, iho. Tugon pa samahan ni Aris nga nipuno kini sa pagingon nga na-amuse ko, Vin. Murag ikaw ug ako ang nakita ko sa atong mga anak sa panahon sa atong kabatanon. Nadungog namong sulti ni Papa ni Aris samtang nga nagpalayo sa poolside. Dito ko dadaan ni Aris sa dako kay nila nga sala. Nga mura bagyod og sala sa kamansyon. Usa sa mga bisita ni Aris ni timbaya namo. Bro, is she your special friend? Pangutaan na pa sa mga lalaki nga paminaw ko. Nakapablush ni Aris, Papa Joe. Kay nauwaw manggod siya nako.
Anak siya sa high school friend ni Papa kaniadto. Tubag pa ni Aris sa mga lalaki. Aw, Ann, siya di si Bernie, akong amigo og silingan si Bern, si Ann. Paila pa ni Aris na munduha nga murag nagkanga-kanga, Papa Joe. Unya may gihunghong si Bernie nako, Papa Joe. Luoy na kayo si Aris. Wala gyud sense of humor. Sobra ka prim og proper. May na lang nga dili mo siya boyfriend. Kaya kung may tabo na, maboring imong life. Matod pa ni Bernie nga pinahunghong diri nako. Basin og gireserba niya ang iyang sense of humor sa tagdang panahon. Matod ko pa nga nidapig kang Aris. Angay ning ipagawas karon, sus mapanos gyud na kung yan nataguan o tingali agup-upo na. Matod pa ni Bernie nga nagisi og nagkatawa. Samtang si Aris mipaingon sa nibutangan sa ilang piano og nitugtog og usa ka pisa nga love song. Misulod sa sala ang papa ni Aris, Papa Joe. Hey son, ano bang gipasagdan mo man si Ann? Di ba gitugon ti ka nga ayaw pasagdi? Medyo nitaas ang tingog sa amahan ni Aris. She's in good hands pa with Bernie. In fact, she's enjoying his company. Tubag pa ni Aris nga to sa iyang amahan. Murag mas may attraction pa na si Aris sa iyang piano, tito, kaysa mga babae. Puong pa ni Bernie nga dito magtanaw sa nagtugtog si Aris. No, di ko musugot nga di siya maminyo. Unsa, putlon niya ang pagsanay sa mong kaliwat. Medyo nasuko ang tingog sa papa nga si Engineer Ron. Nag-blush ug maayo si Aris sa gisulti siyang amahan. Sobra ang gibati kong kauwaw kang ana at tungura, Papa Joe. Tungod sa pagsulti ni Papa, maong gipakusgan ko na ang pagtugtog sa piano. Kung gikinahanglan ako'y mangulitaw para niya, buhaton ko na. Maminyo lang ni siya. Oga ipasanay ko ang akong kaliwat. Dugang sulti pa sa akong papa. Oga ugdang kayo ang tingog. Unya ni dool sa mong nimutangan ang mami ni Ann. Wow, maayo man lagi ka mutugtog og piano dong. Maayo man lagi mutugtog ning piano imong uniko iho ron. Pagdaig pa sinahan ako. Kaswerte sa akong anak no kung mahitabo nga si Aris ang iyahang mabana. Dugang pa sinahan ni Ann nga nakapatingkag sa kong dunggan. Ug bisan si Ann nahibalo nga wa niya ikalipay ang iyang nadungog. Tinuod ang gisulti ni Vina, Aris, Ann. Plano na mo nga buyahon gibunduha. Dason pa ni Papa nga nakapasyak pag-ayon na mo. Imagine, silang among amahan o inahan, mao rin nagsabot-sabot nga buyahon mi. Naluoy ko ni Ann, Papa Joe, nga nakalitan pag-ayo sa gisulti sa akong papa o sa iyahang mami. Medyo naamang si Ana. Na mauli mi sa mong bahay nga wa na ko magtingog-tingog pa, Papa Joe. Naglagot ko ni Mami, naglagot sa ko ni Papa o sa Papa ni Aris. Buot-buot lang sila og ilahang desisyon nga wa mo konsulta namo ni Aris. Kung uyon ba mi sa ilahang mga plano nga buyahon ming duha. Nahibaw sabi nga dili na kiniusok karong panahon na. Usa ka buntag niya na nabulabog ang among pagkatug dihang nakamatako sa andar sa floor polisher nga gigamit ni Mami sa pagpanglimpyo sa among sahog. Nag-general cleaning siya, kay mga bot kuno sila si Aris o ang iyang ginikanan kay mamay na kuno nako. Misinta ko, Papa Joe. Mahimo ba, Mami? Unsa man gud nang imong gipanulti diha? Pangutan ko pa nga naglagot na sa kong inahan. It's true, iha. Niadto pang unang panagkita niyo ni Ron, di ba? Atol sa among alumni homecoming dihang nakita niya nga parehas gyud tagnaong. Kalit kuno nga ni Santop siyang unahuna nga kamo ni Aris ang mopadayon sa naputol namong damgo. Ikaw ug ang ilang anak ang musumpay sa naputol namong kagahapon. Dugang sulti pa ni Mami nga nakapalagot nako. Hilom ko nga nilakaw, Papa Joe, og wa mananghid sa akong parents. Tuod man, niabot ang ilang mga bisita nga wa ko. Og wa mahinayon ang pamay. Kay kinsa may ilang pamayan nga nilakaw man ko. Unya, samtang nagpaabot mi nga mahuman ang gipatukod nga building para himong medical clinic, gi-offeran kong trabaho sa daddy ni Aris. Gikuha ko niyang secretary. Samtang ang kanhin niyang sekretary, gilabay niya kang Aris, kinsa nag-work siyang office. Nasabot ko nga gipatuon ni Engineer Ron si Aris nga nakagusto siya nako. Kanang maniod to mi, magdungan gyud ming duha. Hangtod nga wa na gyud makagwanta si Aris. Kuhaon ka pa ni daddy mo unya inig off nato? Pangutanan ni Aris diri nako. Di tingali na shop magud amo sa Kenan. Si Kanhan rabi gyud taon to. Napalit na namo kani dito sa Davao. Dito pa mi nanimuyo. Pero nagpresenta naman si Papa nimo nga iya kong ihatod.
Matod ko pa nga medyo may tuno sa pagsungog ni Aris. Dala ko nga akong auto. Ako nalihatod nimo. Akong gipresentar nga akong kaugalingon ngadto kang Ann, Papa Joe. Para lang nga ikalikay ko siya ni Papa nga murag akong nasabot nakagusto ka nga Ann, Papa Joe. Tungod kay parehas kinignaw siyang first love nga si Tita Vina. Kung sugdan mo ang paghatod ni Ann, iho, gikinahanglan gyud nga panindigan nimo ha. Puong ni Papa diri kanako. Sure pa, no problem. Dali ko nga tubag sa akong amahan. Tuod man gihatod ko si Ann, Papa Joe. Unya samtang nagdrive ko sa auto, kuyawan no, ug kung may muhadyo nga bala sa akong matud ko nga to kang Ana. Ngano man, mubo ko pa nga tubag. Dili ba day siloso imong boyfriend? Direktang pangutana ngadto ni Ann. Wala siya din ni uy. Mubo lang gyapon ang iyang tubag, Papa Joe. Tuwa siya sa Manila, nang apply pagkasiman. Puno pa ni Ann sa iyang gisulti. Unsa naman lang mahitabo sa inyong relasyon? By remote control na lang? Pahabol ko pa nga pangutana kang Ann. Aw, kamwat may na lang, tubag pa ni Ann. Ingon ana radi ay, kamabaw ang inyong gugma sa usag-usa? Nadismaya ko nga pangutana kang Ann. Wala mi mahems. Ang ana mag-itangkil na mo ang usag-usa nga kinahanglan man siya nga magpa-Manila haron mag-apply og shipping company. Tubag pa ni Ann sa akong pangutana. Kinahanglan mi mapraktikal, dason pa ni Ann, nga nakapa-admire kayo nako niya, Papa Joe. How about you? Ang iba ko nga mutuo sa gisulti sa imong papa nga wala ka pa'y gipanguyaban o gitago mo lang sa imuhang amahan noong imong inahan ang imong girlfriend. Pangutana pa ni Andre nako. Saan ako nga pagkauyab nga wa pa gani ko gipanguyaban kay wala pa man sa ko'y nagustuhan. Akong tubag sa pangutana ni Ann. Pilian siguro kag babay. Siniguro nga pangutana ni Ann. Pero karon, tingalig magsugod na ko panguyab. Aw, niaday ta sa inyo. Pulong ko pa. Dayon pahunong sa akong auto ug nya nanaog si Ann, Papa Joe. Care a cup of coffee? Imbitar pa ni Ana nako sa ila. Lami ka ba nga mo timplag kape? Pangutana nako samtang gihatod ko siya silang pultahan. Saan mo probar nga lami ko mo timplag kape kung di ka mo tilaw? Tubag pa sa pangutana nako nga to kang Ann. Gipanduyunan ko ang imbitasyon ni Ann, Papa Joe, kay gusto ko nga matilawan ang iyang timpla sa kape. Og tuod man, murag magpangitaan nako sa iyahang address. Tinuod yun nga lami ka nga mo timpla og kape. Seryoso ko pa nga sulti nga to kang Ann. Bulero sa gada, tubag pa ni Ana, diri ka nako. Unya nga magdugay na namilit ko og mipauli sa amo nga Papa Joe. Pag-abot na ako sa amo, naibong ko diha na nitanaw og TV sa sala si Mama. Nganon dili man ka sa inyong kwarto nagtanaw og TV ni Papa Ma? Pangutana ko pa ni Mama. Ay da, ni pahulay si Papa nimo, naglain ko niyang lawas, dili gusto og saba, maong dinhi na lang ko sa sala ni tanaw og TV. Matod pa ni Mama, nga nakabalaka kang Papa. Naibong ko, Papa Joe, kay sa paglakaw na o ganina aron ihatod si Ana sa ilaha, maayo man og lawas si Papa. Unya karon kalit lang nga nagluya. Wala ka mahiubos si Papa o kaha nangigi nga ako gyud ang nangunay nga naghatod kang Ana sa ila. Niya ng pagkaugma, Papa Joe, ni sayo ko og kanaog sa amo para mapaingon sa opisina. Apan dito ko moderitso sa ilang panimay ni Ana. Nahibong pagayo si Ana sa akong pag-abot. Nganong niyaman ka? May nitabo ba? Mabala kong pangutanan ni Ana diri sa ako nga nakita niya nga niabli ko sa pultahan. Wala uy, diday ka mo duty sa opisina. Tubag ko pa sa pangutanan ni Ann. Sige, mag-ilis na bitaw unta ako. Sumpay pa ni Ann, Papa Joe. That's why I'm here, aron ko hawante ka. Sige na, ilis na. Ato na ta. Medyo excited ko nga nisulti nga to kang Ana. Luwan sa auto ni Aris, Papa Joe, puno paghihapon ko sa kahibong. Abi na kong torpe sa mga babae si Aris. Kay sigon sa gisulti sa iyang papa, dili man kuno kini kamao nga manguyab. Pero lately, nagpakita man siya sa iyang pag-aagresibo nga mura ba og nagdali nga makuha niya ang iyang gusto. You know what, Aris, naibong kay ko nimo. Matod ko pa samtang mipasigpat ko niya sa samin nga nag-drive. Huh? Why? Is there something wrong with me? Tubag sa pangutanan ni Aris diri kanako.
Kuan man good. Ang mga gipakita ba nimo lately layo ra kaayo sa description ni Papa nimo sa imong kinaiya. Parang ka ko pa nga to kang Aris, Papa Joe. Ingon si Papa nimo shy type kuno ka. Torpe, labi na nga to sa mga girls. Dugang ko pa. Tungod tingali kay mas mipatigbabaw ang gibati ko diha nimo o gibuntog ang akong mga pagkamanggawawon. Seryosong tubag ni Aris, Papa Joe. Nga medyo nakapaamang nako sa makadiyot. Unya, nikalit og paghunong si Aris sa iyahang auto. Dayon? Well, I know this is not the right place to propose, Anne. Pero, sorry ha, nga musulti na lang yun ko nimo sa tanan. Murag, gusto na nga mo explicar si Aris, Papa Joe, apan naputol tungod sa daghang tutot. Mga busina sa mga motorista nga naa sa among luyo. Nakalitan si Aris o gipastart dayon ang auto o nipadayon sa among destinasyon. Luwan sa elevator, Papa Joe, wala ko'y laing nakita sa kong mga mata kundili si Anne. Pagbukas sa elevator, gialalayan ko siya sa pagawas. Mutuo ka ba og love at first sight, Anne? Matod ko pa. Ay kog ingnang, nieto pang unang acquaintance nato sa reunion nila ni Mami ug Papa nimo. Klaro kayo nga gibitin niya ang pangutana. Nganuman, di ay halata? Wala ba di mo maklaro dihang unang nagkasugat ang atong mga mata? Dason ko pa sa pangutana ni Anne. Naputol ang among panagsulti, Papa Joe, kay niabot na mi sa among opisina. Wala din mo duty si Papa. Unya, wa magdugay ni bagting ang cellphone. Si Papa di ay ang nanawag nako. Iho, ikaw na'y bahala diya ha sa tong kumpanya. May trangkaso pa ko yapon. Matod pa ni Papa sa pikas linya. Ninginom nagagtambal pa. Unya, nahibalusad si Mama nga gilantan pa kagyapon. Dason ko pa sa pangutana nga may kabalaka sa pag-cover up lang sa akong gituhuan nga may kiubos na akong ang amahan. Kaya lagi giilo ko niya gikan sa iyahang atensyon ang babae nga parehas og naong siyang ex. Gipa-inom na ko ni Mama ni Mugtambal. Si Ana ni duty ba? Pangutana ni Papa. Di aman. Dili siya maka-ipsot kay gikuha man ako siya sa ilaha. Casual na kong tubag ni Papa. Pero ang tinuod, gusto lang na ko makuha ang reaction sa kong amahan. Misamot na gyud akong duda kay dugay nga wa makatingog si Papa sa pikas linya. Pa, are you still there? Dason ko pa sa pangutana nga puno sa kay buong. Yeah, I'm listening, son. Nakalitan lang ko si mong gisulti. Tubag ni Papa sa pikas linya. Why? May daotan ba sa akong gibuhat, pa? Ulitaw ko, og daga si Ana. Dili mi makahatag og puling sa mga mata sa ubang tao. Magdungan man gani mi og lunch karon taud-taud. Ihatod sa nako siya sa pagpauli sa ilaha. Murag stress na ko pagsulti nga ulitaw mig daga, Papa Joe. So wag gyud problema. Daotan ba di ay para nimo ang akong gibuhat, pa? Dason ko pa nga may pangutana. Aw di man, nakalitan lang gud ko. Sukad murag karon man lang gud ni nahitabo. Putol-putol nga tubag ni Papa nga nakapatibuok sa kong pagtuo nga nagpantasya gud siya nga tukang Ana. Karon ko lang tingali mapalgi ang right girl for me, pa. Paniguro pa nga to sa kong amahan. Para putlo na gyud ang iyang pagpantasya. She's the right girl for you, son. Matod pa ni Papa nga wa ko makasiguro kung sincere ba siya sa iyahang gisulti, Papa Joe. Palihog ibalin niya ang line, iho. May ihatag lang ko nga instruction. Dugang pa sa kong amahan. All the while, Papa Joe, ang bugtong nga tinguha ko maorag yun nga mapakgang ang tinguha ni Papa nga tukangan. Kaya nagtuo ko nga maoray makaluwas sa amuang pamilya. Kaya nahadlo ko nga magabuwag sila si Mama o Papa tungod kang Ana. Tuod man, gipakita na mo sa tanan nga may mutual understanding namin ni Aris, Papa Joe. Diyang gihimo ang grand opening sa medical clinic. Kumadre o kumpadre na ang tawag sa mga ginikanan. Sadya ang inauguration. Daghan ang mga bisita. Way tihik-tihik ang mga pagkaon ug nagbaha ang inom. Unya nabaniog na sa ilang mga kaila ug barkada nga uyab namin ni Aris. Unsa pa may inyong gipaabot? Isunod na dayon ang inauguration sa iyong kasal. Gisulsog mi si Aris ug sa ubang mga bisita. Dili na usuron ang long engagement. Kung magkasinabot na, pakasal dayon. Dason pa sa laing bisita, Papa Joe. Nang blush namin duha ni Aris, Papa Joe, nga pulos na kalitan ug wa masayod. Kung unsay mong itubag, miduol na mo ang mama ni Aris.
og say by the bell sa mga pangutana. Gusto siguro nga magtagbaw sa ninduha sa ilang pagka single blessedness. Matod pa ni Tita Carla, ang mama ni Aris. Unsa ba gyud plano ninyong mga bata mo? Matod pa sa laing mga bisita sa inauguration, Papa Joe. Ambot ni Ana, ubong tubag ni Aris. Unsay ambot ni Ann? Ikaw ang lalaki, ikaw ang mo propose sa kasal sa babae. Medyo ugda nga pagkasulti sa papa ni Aris. Ang tinuod may plano nako para sa among kasal. Wala ko palang una isulti kay gusto ko nga maandam gyud ang tanan. Aron na dili na gyud makabalibad pa si Ana diri nako. Dali ko pa nga tubag kang Papa Ron, Papa Joe. Pero ang tinuod dili kini maoy naasa kong unahuna, pero maoy kalit nga nalibkas sa ako ang dila. Kay wa gyud ko'y tinguha nga pakaslan si Ana, pero wa na ko tuyuan nga kalit ko nga ni-propose kang Ana tubangan sa daghan namong mga bisita. Dili nimo angay suluhon ang preparasyon, iho. Willing ming mutabang si Papa nimo, matod pa ni Mama Carla. Yun na pa, uy. Wala pa ganit na mamay, kasal na hisgutan. Matod pa ni Papa Ron, nga nagkatawa. Di na kinahanglan ang pamay, puong pa ni Mami Ana. Bitaw, kiningitabuha ka ron? Ato na lang isipon nga pamay, dason pa ni Daddy ni Ana. Sige na. Samtang niya, kumplito himuna natong ninong og ninang silang kasal. Sabutan na nato ang buwan sa pitsa sa kasal. Dugang pa ni Tita Vina, ang mami ni Ann. Ang nahitabo, Papa Joe, mas excited pa noon nga nagsinabot ang mga ginikanan o ang ilang mga gilaan sa giplano nilang kasal para namo ni Aris. Ambot nga nung why usan namo ni Aris nga nakahimo pag-upos sa gusto nila nga mahitabo sa mong kinabuhi. Kaya ang tinuod, kaikog gyud ang hinungdan nga wa gyud makahimo pagbalibad ang amahan ni Aris. Mao nga wa gyud ko'y gusto nga makasal unta sa ilahang anak. Dako man gud mi og utang kabubuton sa ilang pamilya. Kay sila gyud ang nitabang namo aron makabarug mi. Labi na gyud si mama nga gusto gyud nga makatrabaho og mapusla ng iyang pagka-nurse. Gusto na ko nga isulti nga pagpakaroon ingnon lang ang among relasyon ni Aris. Pero unsaon man ako nga gikatakda naman noon o gikasabutan na ang tanan hangtod sa ginagmayng detalye sa amo ang kasal, Papa Joe. All set na. Wala na sa ko'y nahimo, Papa Joe, di ko mahimong balibaran pa ang akong mga ginikanan. Kumbaga, sa Tagalog pa, napasubo na ko. Mao nga ako nilang gipadayunan bisan ang tinuod wag yung may klarong relasyon ni Ana. Ang tanan kong gibuhat, pagpanglawgaw lang sa sinugdanan kay nagtuo lagi ko nga nakagusto si Papa nga ako nga tukang Ana. Tungod kay parehas nigdagway ni Tita Vina nga ex ni Papa, nagtuusab ko nga makatunra ko sa paghigugma ni Ana sa among panagtipon. Kay nakita magud nako nga di siya lisod nga higugmaon. Guwapa si Ana, buutan og ligdong, sexy og very charming. Pero wa pagyud ko makasiguro sa akong kagalingon kung mahal bagyod nako siya. Diyang na mauli na mi sa amo, Papa Joe, nilaho si Daddy silang kwarto ni Mami. Kaya medyo nahubog na si Daddy. Daga na yang nainom sa mong party. Nahabilin minduan ni Mami sa sala. Mao nga nakaigayon ko og sudya niya. How could you, Mom? Naglugok ang ako mga luha sa akong mga mata dihang gisudyaan ako si Mami. Iha, what you mean? Nakalitan nga reaksyon ni Mami. Nganong niuyon man ka nga ipakasal ko ni Aris ever since nahibaw man ka nga ang pagpaduol kung nga to kang Aris tungod lang kang Tito Ron kay miila ko og utang kabubuton niya. Dugang ko nga pangutana nga puno sa kay ubos ang akong dugan, Papa Joe. Ang buot mong ipasabot iha nga all along you were just pretending nga nagkasinabot mo? I thought sincere na to inyong ipakita na mo. Putol-putol nga pangatarungan ni Mami, Papa Joe. Kisabutan na to nato, dili ba, Mami? I don't love him. Si Renante akong gimahal. Mihilak yung ko maayo nga nakisulti sa akong inahan, Papa Joe. O iha, unsaon naman ni ron? My God, mamatay ko sa kawaw sa pagsibog ko. Plansyado na ang tanan. Daghan pagyud kay nga mahimong saksi daghan kay nahimong saksi yung panagsabot. Makauwaw kaayo. Og nihilak na og pag-ayo si Mami, Papa Joe. First time ko nga nakakita ni Mami nga grabing nihilak. Naluoy ko ni Mami.
Gigakos na ko siya og hugot o gisaligan nga mahinayon ang kasal bahalag unsa na dingatan. Usa ka dream wedding ang kasal nga nitabo ni Aris Papa Joe sa Cebu Metropolitan Cathedral. Ang among exchange of marriage vows gikan sa church na nakay-miss sa bridal car ug nilahos sa reception. Tanang mga classmate nila ni Mami ug ni Papa Ron ni Aris present gyud sa mga okasyon. May pipila ka mga dinapit si Dad nga kauban niya sa iyang propesyon. Sa reception, nindot kayo ang dekorasyon. Ang ngayon kaayo si Aris sa gisulob niya nga color gray nga tuxedo Papa Joe. Ug ang ngayon sab kaayo si Ana sa iyang gisulob niya nga wedding gown nga mura siya og prinsesa Papa Joe. Gani daghan gyud ang resulti nga parison gyud kuno mi kaayo. Pero ang pinakamalipayon sa mong event mao ang akong amahan ug inahan ni Ana. Tungod kay amo kunong natuman ang ilahang mga damgo. Amo kunong nga gisumpay pagbalik ang naputol nilang gugma. Wala namin nahimo Papa Joe gawas sa amo na lang gipanduyunan ang gusto sa mga ginikanan. Misakay-sakay na lang mi o gipatuo na mo sa tanan nga malipayon kayo mi ni Aris sa among kami niyoon. Unya gigakuskog hugot si Mami og may gihunghong niya. Buhatag yun ang katungdanan mo isip asawa ni Aris iha. Nakasiguro ko nga magmalipayon yung kauban niya. Nakasiguro ko nga, sweetheart, he's the right guy for you. Paniguro pa ni Mami nga ringan ako, Papa Joe. Mibawas ko gakos ni Mami nga pinugnan ang pag-agas sa akong mga luha. Nahuman ang reception nga wagyo'y nagmahay. Nagsobra ang pagkaon tungod sa kadaghan sa hikay, Papa Joe. Dihang manaka nami sa among suite sa hotel din himua ang reception, Papa Joe. Alang sa mong kunuhay nga first night, gigakos ko ni Papa. Thank you, son. Gipadayon mo nga tukang ana ang panaad ko nga to siyang inahan nga pakaslan. Siya gidunta ang gipangandaman ko sa kuang paningkamot, pero giduwaan mi sa masakit nga tuis among kapalaran. Mao nga wag gyud mi magkadayon. Dito na magud patunghaa si Vina siyang parents sa kauluhan. Og sukad niyan to, wala gyud mi magkita pa. Sa pagtuo nga gikalimtan ako niya, nakigminyo ko sa imong inahan. Pero ayaw sabta nga dili ko mahal si mama mo. I love her so much. Ug mausab na gisulti ni Vina, mahal usab niya kayo ang daddy ni Ana. Pagpasabot pa ni Papa dali nako. Wala mi tingganay ni Aris Papa Joe diyang nanood mi sa bridal suite nga gikuha nila ni Papa para sa unang gabi sa among kasal, din adto kuno mi manukad para sa mong honeymoon nga adto lang una na mo sa uluga sa Baguio City. Kay matud pa, adto na gyud sa gawas ang among second honeymoon, ambot og makatapos ba kami sa among honeymoon human sa kasal nga sa unang gabi pa lang mura nami og strangers sa usag-usa. Namugnaw si Ana di tungod sa kakusog sa aircon, kundi sa sobrang nervyos kung usa iyang buhaton diri kanako. Gikulbaan sab ko og maayo, Papa Joe. Kung unsaon niya pagdala ang papel sa usa ka groom nga rin ako sa unang gabi sa among kasal. Una, dili na mo gusto ang mong kasal. Igo rami nga ni paundayon sa among mga ginikanan. Ikaduha, wala pa mi makasiguro sa amuang gibati sa usag-usa. Gikuha nako ang nightie ug ang robe ug dayon ni paingon ko sa banyo, Papa Joe. Diyan nakamatikod ko nga nagtan-aw nako si Aris. Nag-shower una ko ha. Matod ko pa nga nagpanagana sa pagsulti. Igo ra siya nga niyango, Papa Joe. Og nakita ko nga niduol siya sa side table og midayal sa telepono. Sud sa banyo gihubo ko ang akong wedding gown. Lahi sa nadungog kong istorya nga ang lalaki gyud kuno ang muhubo sa wedding gown sa babae. Og ang babae sabang muhubo sa gisulob sa lalaki. Og dayon dungan sila nga mag-shower. Pero para nako, Papa Joe, dili pa gyud ko andam nga makita ni Aris ang hubo ko nga lawas. Unsa nakaha ang paglapa sa leon. Human ako kaligo, gisulob ko ang akong nightie ug akong robe, ug sa ako ang panggawas, nakasando na usab si Aris og naka-boxer shorts nga didawat ug gi-order niya nga bino. Champagne pawa sa nervyos. Matud pa ni Aris na yung tunol nako ug usa ka kopeta diyang nakagawas nako sa akong shower ug ang room boy sa nigawas na. Midugang og laing shot si Aris ug dayon isud sa banyo. Diya sa kong unahuna nga tingali ginerbyosad si Aris, mao nga nag-order siya og bino.
Nadungog ko ang busagak sa tubig sa shower, Papa Joe. Samtang ako niya tubang sa tukador, aong gipauga ang akong buhok. Gihubo ko ang robe ug nakita ko ang akong kaugalingon sa samin nga makadanisab. Ang ako ang pamayhon. Nagbutang kong pahumot, nabutang kong gamay nga powder sa akong naong, human ng limpyo. Naibuong ko sa akong kaugalingon sa akong gibuhat, Papa Joe. Mura bagi pangandaman ko ang pagkahuman o kaligo ni Aris. Pero nauna-una sa ko, Papa Joe, nga asawa ko ni Aris o katungdanan ko o katungdanan sa kasawa nga isurrender sa leon ang karnero. Mihigda ko sa kama o gitabunan ko ang akong lawas o comforter. Ako sa akong bahin, Papa Joe, naglibog sab ko kung unsay akong buhaton nga malipay si Ana uban nako. Diya sa akong una nga dili lang una ko mudug niya samtang di ko pa siya mahal. Pero nagtuo ko nga mainsulto niya hinon si Ana kung di nako buhaton ang katungdanan sa kabana nga to siyang asawa. Mao nga gipangusgan ko lang gyud ang akong kaugalingon. May ginawa og lawom, Papa Joe. Diyang nitupad og higdaan ako si Aris. Murag maputol ang akong ginhawa diyang nasaghid ang iyang lawas nga rin ako, Papa Joe. Ug na-feel na ako ang iyang kainit. Gikakos na ako si Ana, Papa Joe. Diyang nasingon na ako ang iyang kahumot, medyo nagpakita siya og pagtutol. Pero mas gihugtan ko pa ang pagkakos niya. Ug diyang nihikis na ko sa iyang ngabil, naka-feel ko nga nibawsad siya. Ug nahitabo gyud nitong higayuna ang paglapa sa leon sa karnero. Happy? Hagaw-haw ko pa nga pangutana kang Ana, Papa Joe. Ug igo lang siya nga niyango. Gigakos na usab na ako siya pagbalik ug gihagkan sa ngabil. Nakatugmi nga nagginaksanay, Papa Joe. Init nga hawk ni Aris ang nakapamata nako niya ng pagkabuntag, Papa Joe. Breakfast ready, matod pa niya sa paraygon kayong tingog. Nagpa-room service day siya sa amuang pamahaw. Tingalig dili kaganahan manawag sa restaurant sa ground floor. Murag ipamaulan siguro ka. Tubag ko pa nga to kang Aris. Aw, may tambal ana, matod pa ni Aris. Unsa man, mubo ko pang pangutana. Aw, atong musupuntong hitabo gabi eh. Dason pa ni Aris. Kapal mo ha, tubag pa nako dayon na timbakos dayon paingon sa banyo. Magdali ka hata. Niya na ron sila ron nga maghatod nato sa airport kunuhay kay honeymoon nato sa Baguio. Sa pagligo na nga tukaw. Tuod man, Papa Joe, sa dito na mi sa hotel nga among gistahan sa Baguio. May gitunon si Ana nga suwat nako. Gikan kuno to siyang boyfriend nga si Renante. Do you really want me to read this? Pangutana ko pa ni Ann. Basta basaha. Murag nagmando si Andre kanako. Tuod man akong gibasa og nahimutang sa mga suwat nga hangtod sa pagkaminyo ni Ana nga rin nako. Iya pagyudi ay gipananghit siyang uyab. Pero dili ra siya magdugay, ipaanular dayon ni Ana nga among kasal. Ang motibo din ni Ana, pagpakasal nako, Papa Joe. Para lang di ay nga bawion ni Papa ang tabang nga iyang gi-extend sa pamilya ni Ana. Parehas ming duha, dunay motibo. Pero human sa nitabo nako ako na-realize nga mahal din nako ang akong asawa. Don't worry, Ann, bisan og magkabulag pa ta kay nagplano man di ay ka nga magpaano sa tong kasal. Ipaniguro na ko nimo nga dili mapiktuhan ang pwesto sa imong mga parents sa medical clinic ni Papa. Okay lang ang ako na-discover yan. Anyways, pareha atong motibo. Ako sab, naningkamot ko nga mawaling diri na ako ang imong atensyon kay nahadlo ko nga inay si Mami mo'y mahimong number 2 ni Dad. Ikaw na hinuon, tungod kay liwat kay kasi mong inahan. Pagpangumpisal pa nako, ngato kang Ann sa kong motibo, Papa Joe. Gusto ko nga muhilak sa kong na-discover yan, Papa Joe. Gisakitan kay ko kay nagtuo ko nga in love gyud diri nako si Aris. This marriage should not last, Aris. Matod ko pa nga gipugnan ang paghilak. Inigbalik na to sa Cebu. Mo-file dahil kong petition for annulment. Wala na mo tingog si Aris. Diyang nakatuog si Aris, nibiya ko, Papa Joe. Ang pananggid na ko, pangitaon ko ang address ni Renante sa Manila. Nagbili na lang kong note ni Aris. Nagtuo ko, Papa Joe, nga mubalik pa na ako si Ana. Kay igor siya nga mangita kang Renante. Pero nilabay ang usa ka semana, huway Ana nga nibuto. Mo nga gisusi ko ang gipuy-an ni Renante. Matod pa ni Renante, Papa Joe, nga, Brad, to tell you honestly, no, wadyo kung may bawa nga naade si Anas Manila. Nagtugan ni ko nga niya kay
Mangayog apology nga di makatuman si Ana sa amo ang gikasabutan. Nag-text mo ko si Ana na kung dili ko no siya makahimo sa pagkigabuwag nimo kay iyang na-realize nga ikaw di ay ang iyang gimahal ug ikaw ang iyang soulmate. Pulong pa sa boyfriend ni Ana nga nakapasya kung maayo na ako, Papa Joe. Ug nakapalipay ug maayos akong kasing-kasing. Dali ko nga nibiya sige puy-an ni Renante ug milahos ko sa panimay sa kaila sa suod nga amiga ni Ana. Tinuod ba nga ikaw ang bana ni Ana? Madudahong pangutana sa amiga niya. Tinuod, miss. Dayon pakita ko pa nga ako sa iyang cellphone na naangamong hulagway sa kasal na mo ni Ana. Aw, may mga butang lang wa mi magkasinabtanay. Mao nga nilakaw siya. Dason ko pa. Sige, paabuta lang. Ni Ana turon. Murag nang-apply mong gutog trabaho. Tuod man, Papa Joe, pag-abot ni Ana, nahibong na lang siya. How did you find me? Pangutana pa ni Ana. I've searched. Hangtod si Renante, giadto na ako. Ug dito na ko nahibawan ng tanan nganong imo ning gibuhat. Wala ba ka mahibaw nga gipasakitan kun nimo pag-ayo? Matod ko pa nga to kang Ana, Papa Joe. Because I have loved you the first time I saw you. Padayon ko pa nga pagpasabot ni Ana. Tinuod, mubo niya pangutana nga may tuno sa pagduha-duha, Papa Joe. Mahal ba sab ko nimo, Ann? Sumbalik ko pa nga pangutana nga to niya. With all my hearts and soul, Aris. Tungod kay nagtuo ko nga ikaw gyud ang akong soulmate. Tubag pa ni Ana diri kanako, mga kapuso. Ikaw sad ang akong soulmate, Ana. Assurance pa nako sa akong asawa, Papa Joe. We are soulmates. Wa tuyo ang nga nagkaduit mi, Papa Joe. Di pa kaingon namo nga mahinayon na gyud ang among annulment, Papa Joe. Salamat na lang kay na-realize sab namo sa sagusa nga kami gyud di ay ang soulmates. Nabantayan ni namo dihang una pa mi nga nagkita pero wa lang dayon namo mahatagig pagtagad. Salamat kaayo sa imong paghatag ug pagtagad sa among suwat, Papa Joe. Makalmi nga nakahatag mi og kalingawan sa mga tigpaminaw sa imong sugilanon sa gugma. Salamat ug more power. Dinhi na lang kutob, Aris and Ana.